ni gamit si Kristo o pasumbingay aron paghulagway nga ang langit di ay pwedeng paliton, nga adi ay presyo ang langit. Pila may presyos langit? Pamukibaw? Gibutang dire. Ang presyo sa langit mao di ay ang halin sa tanan natong katigayunan. Kung atong ibaligya ang tanan, mao na siya'y atong ipalit og langit. Kamo, ganahan mong mapalit og langit? Dinhi sa atong parokya, ang atong ibaligya nga langit pinaagi og slat. Mao na siya. Nya kung mopalit kag usa ka slat, makatag-iya na kag langit. Mao nang inunta ang mopalit malangit. Nya zaman nakapalit na mo. Mana. Very good. Pwede na mo mga matay. nganong si Kristo ni gamit man ini kay ang kanimanggong pasumbingay mga buluhaton or mga butang ni kalibutan nga usual na tong ginahimo pero gibutangan og langit non nga kahulugan sama pananglit sa pagpalit aning bahandi nga ang langit di ay dili sayon pangitaon. Ya once makakaplag ka niini murag dili sad ikabaylo ang tanan nimong bahandi, mawagtangan og bili ang tanan nga kalibutanon nga bahandi ikumparar sa bili sa langit. Ang value sa langit, ang kalipay nga atong bation nga langit non layo ra kaayo ning kalipay nga kalibutanon. Pwede ra gid na biyaan tanan. Nang ato mga santos na miya na sila sa tanan sama ni Venerable Chupilo Kamumot ni biya siya sa tanan. Nya sa ato sang pagpamaligyag slots kutob sa nipalit wa sa gyud mahikawi sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dili lang grasya, kanang grasya nipalit ko pader, nilambo akong negosyo, nipalit ko pader, nagmalinawon ko. Dili lang na ingon ana. Kana gyung gitawag og pagkasuod natos Ginoo kay magpadayon gid na siya. Nganong masuod man tas Ginoo tungod kay ang atong gamitan sa atong kwarta mao ang kalihukan sa Ginoo. Ug mao ni ang kalipay nga Dios nun. Kana bitang dili ta mapuwersa, dili ta ma-stress. Kay kani manggong kalipay sa kalibutan, makapastress. No. Makapastress gyud ang kalipay sa kalibutan. Pananglitan, gusto ka nga malipay kay dako na kay kagbalay. Inigtukod nimo sa imong balay, sa pagtukod palang daan, stress na ka, magsige kag yaw-yaw, ang kanang naang mga tao nga imong gipangsuhulan, nga tapulan sa danguban, nya dili maigo sa imong gusto, yaw-yaw na ka. Kay, kuan manggod, kita manggod mao'y nagnitag kalipay ba, kalibutanon. Bisan gani ka ng kalipay nga magminyo, lipay manggid ng minyo, kanang inigminyo ba? Pero inig humagminyo di na wanay kalipay tingali kayo no. Pero kana yung inigminyo lipay man kay na kay kasal ana. Pero makapastress daghan kay kung gipang interview nga kanang hapit ng ilang kasal. Sus, kuan gyud kay sila kanang preoccupied kaayo. Sus pa daghan pa kay andamonon. Unsa may andamonon nga igo ra man ta mag-celebrate dinhi? Ana, mao ra man na ay sus mao di ay kay malipay gid sila nga ang mga tao makakaon ang mga tao mudaig nga malipay sila magtan-aw sila mga naong nga gwapo o gwapa gyud ang ilang gisulob special gyud mao nay makapastress kay ang kalipay ba kitay gahimo pero ang Ginoo mo'y atong palipayon relax kay tas tanan mo nang baligya tag slat
usahay wa tay halin, usahay na halin. Lipay lang. O masipog sanay, o mga matay sa taugma. Dado na natong slat nga to. Anang relax ba? Nayuban, malipay kay moadtog laing nasod. Nya igadto na sad, mas stress na sad sa biyahe, sa igabot dito. Nya unsa na sa mga buluhaton, mas stress na sad nya magsige na sa hunahuna sa ni adinhing nahibilin. So sila ka dito kalayo ra ba nako diri. Nganong ni anha sa kaslayo? Tuga-tugam kag anha nya magsige kag hunahuna diri. Kalinti na lang kay posible masag di nakakabalik diri. Muna sa unang pagbasa si Propeta Jeremias nagmahay sa Ginoo, na stress na siya. Ni siya wa na balay katapusan kining akong kasakit. Kana siya ba? Pero doon na di siya dako kayong sayop, ni palayo siya sa Ginoo, iyang gibuhat ang iyang mga obligasyon sa iyang kaugalingong kapasidad. Muna ingong Ginoo, balik na ako. Kung mobalik lang ka na ako, himuo na sa tikang gamhanan. Balik na ako, kay himuo na sa tikang propeta. Kanang mga tao nga ingon ka, wa na'y mutuon nimo, gasigi na lag panghimaraot, gasigi na lag bugal-bugal nimo. Mubalik ra na nimo. Basta nga rin ako. Nindutan, ano man, asawa ka, magsikagyaw-yaw nga, mauna lang gini akong bana, wa na gini katapusan ng iyang bisyo, yung Ginoo, nga rin lang nako. Iyampo, di ba ugma, patay na na. Di ba? Ya, okay ra na ninyo. Ayaw sa Lord, simpak ko sa intan. Di man day ka gustong mamatay, di. Dawatan na lang ng iyang bisyo. O gusto ka, atong pati yun. Relax na ka. Nasa iban, maingon, kana Lord, patya. Yung Ginoo, dugay na nung kaya na mamatay. Nga nung dugay mo sa mamatay, Lord, kay wap aman ka ma-relax. Kunya na lang na natupat yun, o relax na ka. Kay makasaam sa kana. Muna, sa atong pagpaningkamot, nga kita mao'y muhimog kalipay, dili, pangitaa ang kalipay. Asa man, dinhi sa simbahan. Diha sa atong relasyon sa Ginoo. Sundo nato ang kinaiya sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, o ni Mama Mary, San Jose, kani sila si Bishop Chupilo Kamumot, Mother Teresa of Calcutta, o uban pa, nga wa bitaw maghago, nga sila gyud mo muhimo sa ilang kinabuhi nga nindot, kung dili gipauyon nila sa kabubuton sa Ginoo. Unang kanabitang magpa-counseling nako niya kasagaran anak managhilak man bugat kay mga naong dali ra jud kayo i-diagnose hain gagikan ang ilang sakit na ara gyud nagikan sa pagkalayo nila relasyon sa Ginoo. Inigpangutana pa lang nako, magrosaryo mo kada gabi wa na pa der o kada adlaw wa na pa der busy kayo. Musimba gyud mo kada Domingo. Usahay ra pa der kay saon man gyud. Mao na gyud mo nay unang rason, ikaduha. Ganing ang mga sugo sa Ginoo. Nako ganahan kamo tuman anang sugo sa Ginoo nga moingon higugmay mong kaaway. Duko dayon. Di ganahan. Mao na patay ka diha. Inigingon ako higugmay mong kaaway kinsa maroy kaaway nimo. Akong bana pa der, higugmaa, di ba ugma, magngisi na ka. Simple ra kayo. Tumana ang sugo sa Ginoo. Muna ingong Ginoo balik nga rin ako, Jeremias, igbalik nimo, kailagi kag unsa di ko kagamhanan. Awta na dinhi sa atong parokya, kaning atong mga nagian sa dinhing mga problema, relasyon, problema sa atong mga finances, ang ako anang dangpanan ang Ginoo ra gyud niya mulamdag ra pud siya di lang gyud ko ma-stress nighigda nako wa ginay 3 minutos hagok na gyud ko ana anto na ikabuntag igmata oy wa am ni halin ang slat baligya na sa dana ano man di ay
ingon sang uban, astag di mahurot pa din ako, sa ilabot na kung mamatay na ko karong gabi basta sige lang kong baligya. Kaya nga naman, ang Ginoo man ani mo ay nagbuot, di man ako, iya man ning project, iya man ning event, nya nga nung mag-uol man ko nga, iya raman sa nang palampuson ang tanan. Ikaw niya pa din na lang tamulihok. Kaya Ginoo man kay mo palampos, dili. Gusto siyang mahimutan niyang partners. Matod pa ni San Luis Maria sa Montfort sa akong pagka Legion of Mary ba. Sa Legion of Mary, giingon diha ang partnership kuno sa Ginoo og sa mahal nga Birhen Maria, ang kapital murag partnership bas negosyo. Ang kapital kuno sa Ginoo nga gihatag ngadto ni Maria 99%. Ang kang Maria nga kapital 1%. Nya unsa may iyang 1% ni Maria? Ang pag-ingon ra gyud yes, ang iyang fiat. Matuman din ni kanako, sumala sa imong pulong. Ni soda yon ang 99%. Pero wa pa kuno tong 1%, tabla ra sa way na hitabo. Kakuha mo? Ana bitang diha sa kabana nga lami na kuno kaing kulatahon iyang asawa kay dudahan gid siya bisag wa siya nagbuhat, may pakunog iyang buhato na lang ang pagpangabit. Nako ayaw ana kay kanang asawa bisag wa ko kasuway ana. Ko kasuway pero kanang asawa mududa gid na. Oh, kay kamo na sila mga buangon man na. Pero mahimo na silang nindot basta imong dawaton nga ikaw bana sa imong asawa. Dawata nga bana ka. Haron inigyaw-yaw, magsige jud kag ingon, akong asawa, ako ning asawa, gayaw-yaw. Pero ako gining asawa. O ana, sige hilag sulti. Nya dawata gyud nga imo ng asawa ay na pagsigingon mausab unta ni siya, di na unta ni magyaw-yaw, di na unta ni magsige kasuko. Ayaw ana, dawata gyud nga imong asawa. Nga iyang giswayan og dawat na wa kuno kaabot og 2 ka oras oy nahilong. Ano bang magsige na lang kuno kag hunahuna ba nako siya nga man to pader nga na-relax naman hantod karon relax naman kay mi muyaw-yaw ka diot nya mawagtang na yun di pres una nga murag yung kayo yung maayo ba nako ang imong kasing-kasing gitugyan naman nimo sa Ginoo ang iya sang kasing-kasing gihupay sa tos Ginoo mo na gitawag og heart to heart love affair. Di ba? Mo na among heart-to-heart love affair sa mga madre. Heart-to-heart ba? Di mi mag-away, mag-uban mi sa pagluwas sa katawhan, pinaagis among mga sakripisyo. Mo na pag-anhi din his mga taga-deiste, mga madre, sa Daughters of Saint Teresa, doon na dayon mi heart-to-heart cooperation. Mo na karon na maligya sila dito. Ang ilang halin, 812. Ang ato din hing halin, 5,320. Nga magkwintahay day mi. Nagamay ra kayo ng inyong halin da. Ako diri dako. Di oy, na may banding. Okay, pulos gumi naas Ginoo. Di gaan kayong kinabuhi. Di ba? Buhata sa na ninyo. Pag heart to heart sad mo sa inyong silingan. Ana, sharing tag-agianan day, taga-ekog 0.5 meters, nya tagaan sa tikag 0.5. Pila na inyong agianan? 1 meter na. Di, gaan. Pero ngayon ka, ikihatag di agianan? Buang ka diha, ako gauna didi, nya ikay ni abutan, ikihatag di agianan? Ana, dili. Mingon sa na siya na, mayroon tag mamatay ka ng buhanga kaya. Kada nyo kita, sige lang yun mo. Kung daw ka, hangul ka giyutan, ilubong ka diha yuta, buhanga ka. Inana ang mahitabo, nagsilingan, pero maghinatagay. Simple ra kayo. Dali kitang malipay, di ba? Nga, mingon di mong silingan day, naigo mangkus bagyo, ang imo diha nasalipdan mas akong balay, ang nawagtan nako atop, ang imo wa may nawa. Tabangi ko gamay ani akong atop day. Sige, ako lay angkon anang katunga sa imong atupanan. Di ba? Katunga na lay iya. Basta nindutan ninyo og relasyon. Di ba? Oy, musangko pa man gid diri pare kay mangayo gyud atop, pasiminto pa. Ang silingan day ninyo sa sus pader wa gyud na. Dako lagi nagbalay day ninyo silingan. O man na maon sa sus pader daw kay tanan. Nako na nakasilingan day kagyawa.
Way gugma ba? Way gugma. Mo na siya. Nindog na ta.